Hi guys, bago na ko sugdan, unta na i-like ninyo o i-subscribe ang mga YouTube channel kasi makatabang sa inyo ha ang amuang gina-share na information na makatabang sa adlaw-adlaw ninyong panginabuhi or sa inyong tagbalay. Daghan ko ma-share sa inyo ha na life hacks na makatabang jud na kalagot saon man ni oy ka bulong storya oy. Tapos daghan mong matun-an sa kuha manang i-share na ko sa inyo ha para at least magamit pod ninyo. So ang una na kong i-share sa inyo ha ang sahon daghan naman siguro ni sa YouTube no, pero usay man gud dili helpful ang uban na ma-post sa YouTube na kanang mga tutorials or mga life hacks. So akong i-share lang jud sa inyo ha kana yung kuan legit jud tapos na apoy proof na helpful jud siya. So una na kong ikuan unsaon pagpatay sa amigas or alamigas, hulmigas, ants, langgam sa Tagalog sa inyong panamalay. Kay kana sila visit kay na sila sa tuang panamalay, kasuya kay na sila kay magtapok tapos mamaak pa jud, sakit pa jud kay mamaak, dugay pa jud kayo maayo. Suya kayo gipaak akong dodong suya kayo gipaak dari something yung paak dong daradong kita ra gud suya kayo gipaak ang migas pud dari sa likod kita ka. Tapos labaw nag ka ng usay ka malimtan nimo og hugas ang plato, dito sila magtapok manguha, usay ka ng mamuslot og mga pagkaon sama sa noodles pangabrihan nila, tapos dili sain na kayo mahupas dayon ang noodles unsa pa kanang mga tinapay na suya lagi kayo, makasuya jud ba, makasuya lagot kina sila ba mo nang nag-research ko. So wala ko nag-expect na dili man di makita sa internet ng kuan. So nagsuroy-suroy lang ko dito sa Unitap, kay katuod mo sa Unitap na ako'y nakita dito na kumo ni siya kuan ang pangalan ani green leaf powder cockroach killing bait. Actually pang kuan ni siya pang cockroach, pero kuan man ko kana curious man ko kung makapatay ni ukok pwede po siguro ni sa alamigas or sa amigas. So gitry na ako ni siya. So mao ni ang nahitabo. Mao ni siya ang patay og alamigas. Kung gusto nimo mamatay tanan kanang ilahang clan or ilahang barangay sa mga community sa mga alamigas, palit mo ani pangkuan ni siya cockroach killing bait, pero pwede ni siya pang patay og kuan alamigas po at the same time. So i-try na to. Nagbutang na ako ganina ani ila man ang kuhaon punito na nila ibutang na nila silahang kamatag na nila silahang tapos kauno na nila dili man na sila mamatay dayon, kaunon man na sa queen, kaunon sa queen, so di na mangitlog mamatay ang queen, so mahurot sila kamatay tanan. Ano siya pagkaon. 1 hour later. Tanaw na to tong gibutangan na to og kuan powder kung unsa na ang resulta. So mo ni ang resulta. Namatay sila part. Kita nimo. Wala na kay sila nangamatay. Mo na siya ron ng kuan. Mura siya og domino effect. Hinahinay og kamatay tanan ng dalam na siya pagkaon. Na siya kastorya. Nga pagkaon dalon na nila dito sa queen, pati ang queen namatay. Ang Luterne. Ambot mo focus ba ni? Sila hinahinay na sila kirig tanan. Within 1 hour lang na siya. Na witness ninyo namatay jud tanan sila. Dili lang to, within 1 hour pa lang to siya na ako kuan. Within 24 hours mato na mo kalat na siya dito sa ilang colony. Daghan man kay na sila god, daghan kina sila na padulong dito sa ilang queen. Usahay mabot pa kay sa silingan ng mga ilang mga kauban, mga almigas.
So pag kaunon kadi siya mag ilamang guning dalon paako nila ni dili man na sila mamatay dayon paako nila ning pagkaon man ni siya the same time kaunon man gihapon nila ila nang ibutang dito sa ilang storage mao to katong magtapok dito kaunon po to sa mga workers tanan mga ants pati ang queen kaunon mao to tigok sila tanan muna mga hurot na sila pero discretion lang ni dili ingon na dili sila mamalik kay napa man na sila yung mga itlog. So magpalit yung kagdaghan ani. Hantod mga hurot yun na sila hantod dili na makaproduce og kanang egg ang mga kuan ang queen. Mao lang to siya ako ang ma-share sa inyo ha. So mao ta makatabang ni sa inyo ha. Og dako. Nani siya sa Unitap tag 5 ra ni siya. So kato lang. Please subscribe to our channel para sa mga another tips na akong mai-share sa inyo ha. Di jud mo magmahay. Daghan pa kay ko ma-share jud, promise. Basta makatabang ni sa inyo ha. Ug na mga tipid tips, say makatipid mo. Example kanang daghan mga kuan basta tipid tips, napay mga life hacks or mga guides. So kato lang, salamat.